Hi guys, welcome to my channel. Magluto day taron og chicken feet. First na tong steps buhaton is ato ning pakuon ang tiil sa manok. Pakuon ta ni siya, din mawa na ni siya ang kanang kuan para wala lang siya sa lansa sa manok. Dayon, paabuton sa ni siya nga muko ni siya. Mao din ni siya ang atong mga kanang mao din ni atong isagol coke, oyster sauce, cornstarch, black beans, magic sarap, sugar, ahos ug bombay, garlic and onion. Ato sa ni siyang pakuon. Pa din ni nato siya wala pa din ni nato siya pakuha ang atong chicken feet. Ato din ni siyang gilimpyuhan pag-ayo, gikuhaan ni nato sa mga kuko, ikiskisan nito maayo sa kutsilyo para limpyo jud kayo, hugasan pag-ayo. Ako ni siya pako mga mamsi ha, ako na ni siyang iset aside kay magisa na ko og mga lamas. Human ako ni siyang pako, mga mamsi ha, ako na ni siyang isit aside kay magisa na ko og mga lamas. Ayaw sa kuan natin, butang matika, gamay ka kung ka butang. Oo ni ay bitaw. So ang atong gipang gisit aside di ay, then ato na siya siyang gisalon ron, magbutang taog oil. Gamay lang siya kay butang. Dayon ato siyang painiton, then magisa din taog lamas. Una na to nga igisa na to ang sibuyas. Then abuton mo siya nga mag golden brown siya. Sibuyas na siya. Sunod ito nga buhaton paabuton na ito na siya nga mag golden brown ang sibuyas. Sunod na ito nga ibutang is the ahos. Pa-brown na nasa natin siya. Ngayon, ahos. Paaboto na to siya mo golden brown na siya malukot na para mo mamo siya humot na kayo ang ahos ni ang bombay ni atong nagisa na to ang atong ahos o atong bombay dayon ato dayon ni siyang ilunod ang atong gisit aside na chicken feet. Golden brown. Yan lang ito siya pabuto doon basta kaya masunog na niya ni siya. Ilunod na nato ato ang chicken feet. Ang ato dyan di ay chicken feet o 1 kilo din sa ato ang luto karon 1 kilo nga chicken feet. Dayon 1 kilo ni ato na ni siya ang i-mix. Mix na to. Mix na to. Ato na siyang butangan o coke. Mao ni sekreto nga panpalasa sa ato ang gilid siya nga gibutang nato siya nga coke is add ni nga pampalasa sa atong chicken feet. Mao ni siya atong sekreto nga recipe. Black beans. Kani pa di ato ang oyster sauce, black beans. Mao na ni siya. Kani pa di ato ang gisagol nga gipambutang sa atong chicken feet, ang atong gigisa ganiha nga ahos ug bombay og ang kani siya karon nga coke. Ato siya paaboton nga mubukal ug ato siya palaton ha. Butangan sa dinan nato ni og patis. Patis, gamay nga suka, mo color ni atong giluto dayon gamay nga suka para wala sa lansa-lansa.
Unya atong butangan sa ato ang black beans. Black beans na to oh. Mga kuan to 2 tablespoon black beans. Dayon human ang ato ang oyster sauce. Ibutan niya na to ang ato ang oyster sauce. Pang padagdag ni siya sa kalami sa atong giluto. Sarsa na to ang atong oyster sauce. Then ato ang i-mix. Human pagpaabot na lang ta sa pagtang og patis para pang pa-color ani. Ma'am Shi, ato na diay nabutang ang ato ang oyster sauce, ang ato ang black beans ani. Tuwa ni siya nga pabukalon, ato sa siyang latan before na to ibutang ang ato ang magic, then magtimpla dayon ta. Human na din sa din nato og butang og patis para pang pa-color ani og kanang suka nga pampawala sa iyang langsa. Mao na ni siya magpaabot sa tanga. Mubukal ni siya ug mulata ni siya dayon ilunod magtimpla na ta ilunod na to ang ato ang sugar. Central ang atong gamit dayon. Ato sa ni siya pabukalon ha. Mga man siya ato dai ni siyang butangan ug added ni nato mo atag gamay ra kay nga water para pagpalataan ni niya. Ato dai lapaw-lapaw gamay or i-level lang nato ani. Okay. Sana ni siya mga mamshis dayon atoan na ni siya nga kanang timplahan na ni nato siya og kuan sugar gamay ra nga sugar ni central na siya nga atong gamit dayon butang og brown sugar sa diri sa amo sa Bisaya central mo guni amo ang tawag ani. Dayon mana din na ako siya butang asin ganiha butangan na ako salt nga gamay dayon ang ato ang kuan final na tong ibutang is magic dayon ato din timplahan tansahon na lang ni nato siya timplahan na nato kung sakto na ba ni siya oh ato sa ni siyang pahiliso ng magic ato sa ning okayon mao na ni siya ato din yung ano lata na siya lata natin tanawa ra ko ninyo lata na ni siya awa na lata na ni itong tiil atong chicken feet lata na ni siya dayon atong sa tilawan na siya ibutang pampalapot ni nato mao ni ang ato ang cornstarch ni nato niya ato siyang kuan sa tubig mao ni siya pampalapot na ni siya nato ato ang cornstarch then paboto nato siya nga mubukal siya then lapot na kay siya maghaon na ta then final na ni nato final na sa natong tilawan na sa nato kung sakto na bagyod nya human ato ding haonon ato sa siya paaboto mo lapot pag ayo ha maghaon na ta human na finish na ang ato ang chicken feet with oyster sauce and black beans with cook sikreto na to nga pampalasa mao na ni siya atong chicken feet kinsay may makarelate diha kisay mga og chicken feet diha dili biya tanan mga og chicken feet pero kuan ni ang chicken feet daghan unsay ganahan ninyo nga lutoon ako mga mamshi comment below lang mo sa akong YouTube channel ha kung sa tong ganahan dili biya tanan ka mao may secret recipe for chicken feet kami ang chicken feet nako mapadaming kain ito si Suneshka